Pasilhigon din ako ning mga bataan ni para mapuslan ang ilang pagkalaagan. Iya, digirig. Clear, hapit ka sa balay niya ko siya, no, clear. Sige. Kay manan out ang salida ba? Ata din mo Maria, oy! Hala, sirado man. Dito tayo lang ni Kirara, clear. Sige. Iya, digirig. Utahasaw mo na itong trabaho. Ba na Maria, be, bugat kay ka ba? Hala, clear. Para si Kirara sa bomba, oh. Mura lagi busy sila. Gani no, nag-insist pa si Kirara ay. Kirara! Uy, hala, Clear, Maria. Wa pa mo kauli sa inyong balay? Nakauli na, oy! Pag human akong kaon, nilaag ko dayon. Para dita Maria. Madula na ko. Nakoy bakong dula ba? Bahay kubo. Diba? Kirara? Uy, naanapod ng imo mga barkada? Wala pa gani nalihok ang imuhang mga trabahoon? Patay, sinisulita. Nagyaw-yaw na po. Ay mga kaldero diri Kirara, o itom kayo hinisin eh. Inisan bitaw na nako niya, ma. Unsa yun niya? Karon na. Patabangon pa na nimo imong mga barkada para kadula mo. Mama, uy. Kabangi ko niya para makadula ka. Sige. Kana, mas maayo na. Wala pa gali na lihok ni Kirara ang mga trabaho. Galgalon dayon ninyo. Maura ni tanan nang. Gamay raman dahil ni. Paspasan na to ni Kirara. Dali. Kana, pag human ninyo kinis Kirara, pwede na mo magdula. Kulay hinis ani. Si Maria, kulay tiglino. Pagkawaman ni mo kinis. Ako, Maria. Kulay tigbumba. Liguman ninyo gugasaan ang mga kaldero mga bata. Pwede na ninyo ibutang dito sa bangira. Unya, pag human, magdula na mo. Ayaw na lang kayo nagpaputi, Maria. Uy, kuhain lang nagpanang kamugulangan nga itong. Nani no. Ini lang ni hinisan ni lubot sa karayo. Kay baga na kaayo. Hindi ano na, Maria B. Kaya kuha nang linuan para makadula na ta. Yes, sumana na ginta ninyo. Makadula na ginta ninyo ani yung Kirara. Gani. Kirara, napaday plato nga hugason o. Hugasi pa day ninyo. Ingon ka na, manghinis na may kaldero. Gani na. Kasi nila ninyo. Unsa inyong gusto? Makadula mo o dili? Sige, Maria. Hugasan na lang na to para makadula ta.